Hello mga ka-listeners, maayong gabi mga ka-listeners o ang oras alas 7:15 sa iyo nga kagabi no. Nya gaulan-ulan mga ka-listeners no. Di siguro maklaro diri sa ato ang si tawagan microphone no nga naay noise reduction. So gahapon nag-vlog kunta ko para intro vlog. Bisan pag naay noise reduction, noise cancellation, usog pag yung paghot sa iro mga ka-listeners. Wala na ako gidayon. Taas-taas nga vlog, abot og 20 minutes kapin. Wa gitugot kay taas lagi pud nga vlog. Puso kayo ang record no bisag nanay ingani ba. Record gyapon ang paghot sa iro nga nasa unahan mga ka-listeners. Puso kayo gid mo nang wala na ako gidayon ang maong intro vlog no. Himo ta karong lain. Nya karon upload ta sa kuan sa part 8 na ta sa limbo no. Late gitani kay naguna man tong kasi kuan radio drama Bisaya no? Advance man kay itong iyahan no kay balo na siguro mo sa sumpay no kini ato late na kita kay dire man ta sa Cebu, dito sa Cebu nagbase nya nga ko ang cellphone ning sugmat na sad mga ka-listeners gahi kayo ha dugo sa bulihok wa na pud di sugmat na pud tandog-tandog mga ka-listeners. Adera, huwag kalma-kalma. Araman tong comment na, subay ko sa comment ninyo. Gahi ito pukon. Lagi din mga ka-listeners. Mismo oras na chance makabasa ko sa inyong comment. Yan mga ka-listeners no, kanang ang nangita sa drama nga ikaw kung kinabuhi ugma pa pohon kay ugma pa man ang ito ka episode gid bulihok mga ka-listeners nagbasa tapos yung comment ang bulihok di makontrol na wa gid mga ka-listeners di gid ba sana ni di mo touch bari mo sibog di ka murag di itugot mga ka-listeners nga magbasa ta yung comment ron ba di mo gid di matuplok so tuplok sa imong piano ayun tandugon mga ka-listeners nya kuan nanto ko'y drama nga i-upload gahapon kung naay gi-request sa atong mga listeners po ba niya tungod lagi sa vlog nga maot ang record kay mas kusog pa na og tingog ang iro ang paghot ba mas kusog pag impact dito sa record na ano na ko gidayon og upload adara basahan natin yung comment mga ka-listeners para di ata malangan no dito di kantong mataas paspason na nato ni so ang unang nag-comment si Asila rin Pons Asila rin Pons kasi may basa Asila rin Pons tulo ka heart yung comment mga ka-listeners no kanya si iMems YouTube listening from Saudi Arabia thanks pag-upload sa part 7 nakanindot na rabaning dramaha mo gyud advance ni paminaw wa klaro kayo kay bawo na nakanindot ba salamat iMems YouTube nya si Gisa Anura wow salamat Sir John excited nako maminaw pa shout out ko sa imo sa akong amiga Sir John naa siya Saudi Susan Pumahig Davao ako jud ni gi-recommend niya kay gimingaw daw siya kay bag-o lang ni siya sa Saudi bag-o lang ni sa Saudi ba lisod ba ya ning ma-homesick ta oy basta salamat Sir John God bless you and your family no with heart and smile emoji no salamat Gisa Anora og shout out sa imong amiga no nga si
Susan Kumahig nga taga Davao, no? Nga nasa Saudi. Shout out, no? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw, no? O sa imong pag-recommend sa ano ra, no? Sa imong friends, sa imong friend, no? Salamat kayo. Nya si Cheryl Luha. Hi Mr. John, unta mabasa nimo akong comment. Shout out ko sa akong banda nga taga Panabo. Taga Nguhan Jimar Sambu. Shout out ni Jimar Sambu, no? Nagi shout out sa imuhang ni Cheryl Luha, no? Shout out ka ni Cheryl Luha, no? Jimar Sambu nga yang banda day kaniya, no? Jimar Sambu, shout out ka ni Cheryl Luha, no? Nya idol pero may gud ko maminaw nimo, usahay lang di ko ka-comment kay busy ko sa trabaho. Shout out po sa Luha family, idol. Og shout out sa mga Luha family, no? I-shout out mo ni Cheryl Luha. Salamat kayo, no, sa inyong pagpaminaw, no, sa mga drama. Unya si Darlene Sumagang, idol, you're the best. Thanks sa pag-upload. Di jud may mabitin, ang bait mo talaga, sir. Heartily appreciated. Salamat kayo, Darlene Sumagang, no, with 3 hearts and paputok, no? Salamat, Darlene Sumagang. Si Ma'am Isim, wow, thanks sa part 7, idol. Happy weekend and God bless us always. Salamat kayo, idol, amping with upat ka heart, no? Salamat kayo, Ma'am Isim. Unya si Rockstone Cold, nanggigil nako nga masundan dayon sa part 8 bay. Murag gusto nako tabangan si Dorina sa pamakak sa doktor. With tulo ka emoji nga gakatawa nga gatulo ang luha. Salamat kayo, Rockstone Cold, no? Nya si Miko, salamat sir sa upload. Way sa payan, Miko, no? Salamat mo sa imong pagpaminaw. Nya si Amor Mute Karin, usa lang ka heart niyang comment, no? Unya si Jocelyn Infante, Lods, daghang salamat, nagkanindot ning dramaha. Lods, bantay kay naay nag-upload aning drama nga Limbo. Nalagi sa unta man niyo? Mas una ra ba to siya noon kay minugbo man niya. Sa lain po siyang istasyon nagbase. Nya si Radyo Vlog sad ning base sa DXDC. Medyo awahay to siya na awahay siya sa kuha kay mas una ning kang Radyo Drama Bisaya nagsunod ang UHP sa Cebu. Nya ang DXDC sa Davao murag katulo na siya nga ano kining ka Radyo Vlog mo ni peligro kay tulo na mi ga-upload ani. Hinaot unta nga dili ni makuan ni YouTube, no, na parehas sa baning tulo. Magampo lang tani mga ka-listeners, no, kay inyo maning request ko di nam ta na ko na idayon. Kay una sa tanan awahin naman ta. Nya inuun ako may nakauna og pa-trailer ani noon pod. Pero saon lagi nga naunahan man ta pod kay sa lain mang istasyon nagbase. Di man ta na ko na idayon ta, pero nihangyo man mo nga ari lang kay aron taas. So ato ning gipadayon, no. Salamat ninyo mga ka-listeners ug iampo lang ninyo nga di ni sangit sa YouTube, no. Ampo lang tayo mo ka-listeners kay kahit kayo di ibaralim ang kuan Marius content. Amo nang manghangyo ko ninyo mga ka-listeners no nga kanang kuan lang gyud. Ug unsay naa sa uban nga mga upload ayon na lang mo request na no. Kung nanay na upload sa uban ba kanang labi nag-una na. Gawas kung ako yung nakaunag pa-trailer kay murag ako yun ang masugdan jud ako may naguna. Ug nana sa lain naguna na ayon na lang mo request no kay di ta madelikado ba sa atong channel kay pahit kayo og maundang ta. Wa na sa tay drama. Tulo ka buwan gud nga magpaabot nya bisod kaayo wa na income nga ikasuporta. Bisig ginagmay lang at least naa ba, no? Kapadayon ta. O mo to ang hanyo mga listeners, no, og nanay nag-upload sila lain di na ta ayon na lang mo request nga ato pong i-upload, no. Ini na lang kay nasugdan man ako ni. Nakapa-intro man kudaan ani gud, murag nahog ng kugutangan. Padayon ang tani mga listeners balag awahay ta. Unya si Maricel Arawiran, no. Thanks sa upload sir, sige jud ko hulat sa tanang upload nimo.
nga drama. Mga nindot man gud. Salamat kayo Maricel Arawira no sa imong kanunay pag sunod sa itong mga drama nga gi-upload no. Nya si Janine Baning. Thank you over always uploading sir. Part na pod hihi. May sabutan ni part 8. Muna ni part 8 na. Nya si China Aquino. Oh, salamat Lodi. Salamat pod Chisay na ha. Chichana Aquino no. Salamat kayo. Nya si Birds Dig Sub. Nice with heart no. Salamat kay Birds Dig Sub no sa mong pagpaminaw. Unya si Ruben Alibio. Salamat kayo idol padayon og amping permis with duha ka heart no. Salamat Ruben Alibio. Unya si Mary Jane Ombrero. Thanks loads na nagyud ang akong gipaabot nga ang sumpay OFW here in Oman Lord. Makalinggaw makawala sa kakapoy, maka-excite pod. Emoji nga katawa nga paningot tulo ka heart. Salamat kayo no. Mary Jane Ombrero. Unya si Puan Prince. Anyong hasiyo dyan. Salamat and good morning. Sa may pasabutan ni Anyong hasiyo. Anong sa ni? Anyong hasiyo sa may pasabutan ni. Ano man? Salamat po on friends no. Pagit sa imong sulat no. Imong comment. Salamat na lang po sa imong pagpaminaw no. Po on friends sa kanunay. Si Jing. Salamat kayo idol sa makagihon sa pag-edit ug pag-upload. Keep up the good work idol. Salamat kayo Jing no. Padayon lang ita ani laban lang sa usahay murag maluya pero sige lang. Padayon ta no. Nya si Edwin Pancho. Mo ni part 7 boss dyan. Salamat. God bless no. Anong God bless man gid ni? God bless ni dapat no. Salamat kay Edwin Pancho no. Nya si sa Pantas Vlog. Thanks idol sa sumpay. God bless no. Salamat kayo. Sa Pantas Vlog no. Shout out idol sa akong wife nga si Brincel nga naminaw sa mga upload na drama idol hasta ilang mga kauban responders apa Cebu City. Salamat kayo sa Pantas Vlog no. Nga shout out dahil sa imong asawa nga si Brincel no nga always pug naminaw. Salamat kayo sa mga kauban no nga responders apa Cebu no? City. Salamat sa Pantas Vlog. Og si Peter A. Mang profile, salamat idol ask ko unsa pa isa ka account nimo kay nahurot na nako tanan drama nimo pati tong isa ka account na Jan Radio mao ra gini no duha nya si Edwin Pancho sa Lunes na ang sumpay sa akong kinabuhi boss Jan atangan lang nako siguro pag nibalik kag basa ni mga listeners natin ipet siguro ni pagbasa na ka mga listeners sa man eh murag ning lapas na nila. Nalapas siguro ni kaliseners. Oh, di rin sakto eh. Nalipat ko kaliseners. Namulihok ang cellphone. Namulihok mga kaliseners. Saan naman eh. Di na ito maglangan mga kaliseners. Ato lang itiwas. Kaya namulihok ang cellphone no. Namulihok. Kung mo ito mga kaliseners ang itong mga basa no, tiwason na ito ni guman sa drama. Paminawan niyo ang part 8 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Limbo. Dali lang, sud. Oo. Kaluo siya among bay. Wa na yung kini maatiman. Dili ka pa mahimong mupundo din ni Lola. Kay usa ka sa gustong patsyon sa mga demonyo. Dali na Lola. Dili mahimong magdugay kita din eh. Kinala makita na nato ang notebook kay imong giingon nga perming dad-o ni Layla. Dali. Adto ta sa iyang kwarto. Magbantay lang tang dili ta makitaan og tao sa gawas Lola. Wa may naniid sa palibot. Dili lang ta mo kumpiyansa. Kay wa pa nila makuha ang kwarta nga naan nimo. Ang halin sa bata.
Mao ka na ang akong gikagulan og maayo. Wa na ko mahibaw kun. Wala ko mahibaw kun noon sila day kalihukan sa akong apo. Wa ka di ko kalimutan nga sakop na ba day siya sa mga daotang mga tao. Gusto na Lola, ayaw na lang kaguol. Nahitabo na ang tanan. Ugwa na tayo mahimo aron usbon pa kini. Gusto ka. Ang pagpangita na lang kung gusto siya sa kapatayo ni Laila ang gusto kong mahitabo. Matagan kini gusti siya, Lola. Hapit na nako makuniktar ang tanang mga tao sa nahitabo ni Laila. Ay, pati lang kagubot pa sa kwarto ni Laila. Manlibyo ta karon Lola. Ato i-arrange og maayo ang mga butang. Ihapnig na to aron makita na to ang atong ipangita. Nasike, ako na ang maghapnig sa nagkatag ng mga butang ni Laila. O ikaw na lang ang atiman sa pagpangita sa iyang suwatanan. Paganda mo. Kay karong gabi daw natin sugaton nga dakong shipment. Okay, boss. Kinahanglang di ta magdugay sa mga lugar. Mao gihapon ang kasabutan. Magbaylo lang sa yawi sa van. Human sa pagsusis sa mga suni ni. Okay, boss. Pero kinahanglang dunay duha sa mga tao nga mag-una sa gikasabutang lugar aron ma-secure kining daan nga way pagtraidor nga mahitabo. Yes, boss. Hello, Mrs. G? Okay na ang bata. Ready na siya? Okay. Magpadakog picture niya, ha? Nahibaw ko nga makagusto kag yun ni ining bata, ah. Usa lang ko na sa pagkakaroon, okay? Kay medyo nabulabog ang among pagkuha ining bata, ah. Nakabantay ang makuwang. O posible nga makareport to sa kapulisan. Basta kinahanglang amo unang taguon og maayo ang itom nga van. Na-okay naman ako ang mga bag ni Laila Lola. Wa man gyud ang giingon ni mga puwang nga notebook. Ay, pangitaan lang kay basin og iyatong gipasok sa sook. Wag yun, Lola. Ay, kung mao ka na. Base na dato niya sa gabi, nga napusilan siya. Husto ka, Lola. Malipayon para baon ta kayo mi adtong adlaw. Siya yun ang nagmilagrong pangunay og luto sa among panyihapon. Lola, kung magtuo, yung katapusan na lang dito na mong panihapon niya magdungan kami. Ingan anak maging ang kinabuhi nila. Dili kinatong matakan ang sunod ng mga mahitabo. Sama na ko karon. Adun ako'y karon. Apanwa ako'y kagahapon. Ug kana ang gusto na ko makita. Ako masuta. Kung unsa gyud ang nahitabo sa akong kagahapon. Ay, usa man ni miungot sa hunos, Lola? Dili man na ungot, kay wa man na malak. Dili gid mabli, Lola. Bodlo ta og kusog. Usa man na. Ang puwang nga notebook ka na. Iya dahil ining gipapilit sa ilawom sa hunos. Wa isod. Buti pa sa buta. Nga importante kay kinimaong notebook. Kakukuha
Unsa magkayang gisuwat diha? May mabag akong ablihan, Lula? Mao ka na ang atong toyo din, he. Kaya lang mabasa mo kung unsa man ang gisuwat diha sa akong apo. Unsa man ni? Dear God, karong adlaw, ikulpaan ko kay mauna karon ang adlaw nga akong gisaad ni Dario nga ako siyang sukton. Tabangi ko, God, tagai ko sign nga siya na pa ang para nako. Usa man eh. Mura man na siyang nakiksulti sa Ginoo. Ako man siyang gitudluan sa una pa. Nga musulti sa Ginoo kung doon ay mahitabo niya. O iyang desisyonan ba? O mga problema. Mao ba? Wa man talaing kadangpan panahon sa kalisdanan. Gawa sa Ginoo lang, Dorina. Maod ay nga perminihan ning dadon. Kay makisulti na siya sa Ginoo pinaagi ini. O, Dorina. Maod ay nga naghimo siya ni Anang Dayare. Dili dahil na importante. Importante kay ni Lula. Kay posible nga doon na siya gisuhat din nga importante kaayo nga nahitabo siyang kinabuhi. Busa, may mo pag ako kining dadon? Ikaw na'y mahibaw niya. Pagkatabang kay ni nako, Lula. Tuhod kay doon na siya connection sa mga kidnapper sa bata. Paselo ako, Lula, pero maugi ka na ang akong pagtuo ka doon. Nga konektado si Laila sa mga kidnapper o bata. Dali na. Mamiya na kita din. Mga ono na ta sa gawas. Una ta mamauli. Hain naman ni sila si Eman. Wa pa man mabalik. Ma'am. Mula kauna ko. Asa man ka? Nanawag akong asset, ma'am. May sikpatan sila nga sa magbayhon sa akong gipangita. Ayaw na pulo. Unsaon, ma'am? May isugo ka? No, wa ko isugo. Pero, may nahipudngan ko nimo. Unsa man na, ma'am? May mga higayon nga mabantayan ta ka nga maghinukto ka. Unya, mukalitog kasuko. Ha? O sabi nahitabo nimo ha? Okay pa ba ng utok nimo? Wa pa ka malibog? Uy, ma'am. Wa pa sa taon, ma'am. Uy. Kining excited lang ko, ma'am, nga magkauna sa pagdakop niya dong Dorina. Lisod na kon magkauna ang mga bounty hunter. Kinahanglang maniguro ka. Sige, ma'am. Adto na ko. Kaunong maayo, Lula. Busog na ko. Okay, sige, Lula. Dili may mo magdugay ta din eh. Nga naman. Doon ay tao nagsige tutok na ko. May nakailan mo? Mura. Pero, dili mahimo nga anhitan niya magkisulti sa sud. Manggawas na ta? Ato nang bayran ang atong gikaon nila. Lula, dali. Alita sa may namaligya og mga sinina. Misunod na to ang mga tao, Lola. Usa? Uy, ikaw ka ang iyang toyo, Dorina. Posible. Dali, mulusot ta dito. Sa may mingaw gamay nga labi. Karong gabi una. Kinahanglan masaka ko na ang bahay sa doktor.
ug mapatay ko na ang iyang asawa nga si Dorina. Nga mao si Salwe. Lula, nagsunod lang gihapon siya na to. Kailan magbuwag na, Lula? Una og gawas sa mall. Lahos sa auto. Kaya akong tan-awon kung kinsa natunduha ang iyang tuyo. Oo. Order rin. Arin ako. Tuwa na si Lula. Ari ko sa pikas pultahan mo, Aki. Ako gyud ay ang iyang gisundan. Ako gyud. Kung ako may iyang gisundan, kinala ikasultin ako siya. Mulipot ko anang usa ka tindahan o panapton sa tuka. Ako siya lipaton. Aron makaduol ko niya nga dili niya mabantayan. Panuay! May mitraidor na sa... Sige na, boss. Huwag na! Manabang balik! Sila na si Emil ang bahala sa mga traidor. Naara siya. Nagbaro na siya sa kilid sa kananan. Nagsigi og tanaw sa unahan. Wa siya makabantay ni anak ko si Luyo. Hello? Ay! Uy, Salome! Ikaw hindi ako nakita do. Oh. Ako. Kinsa ka na ito ka? Wala, nalimot siya na ako. Ako pitag ng suki nga beautician sa una. Ay, husto. Pero, kuan man gud, dagan magkukog mga beautician. Ahain ka nitong imong parlor? Wala, nalimot gid ay ko. Kaan pa ko. Ayaw niya ka managad na ako kaniya sa kananan. Ay, sorry. Medyo, labad man gud ang akong mao nga, uwa ko sa kunahuna sa kananan ka ganina. Loy, nakalimot siya. Ako pitas Gigi ba? Ako pitas ko na siya buhok. Nalimot gid siya ay. Ay, husto, Gigi. Sa Eliana Salon bitaw ko. Husto dito, od. Ay, dugay ni kagwa makaduaw dito sa among salon. Kuan, nadisgrasya ko, mao nga, uwan ako makapasalon. Uy, hala no. Ang disgrasya ay ko. Mauna, pero, karon okay na ko. Muduaw lang unya ko nimo dito. Okay. Daw, bigwapa magpamot karon sa lumi. Pero kandi isa nagyapon. Kandiis? Kana dagot Gusto mong pahiyom ka. Pag kung ganahan nga mod ni mo kay buota kay kag naong niya. Tami kay kandiis ati. Okay. Mao gid ni imong gusto ang akong kandiis. Kinira gyud? Oo. Nagsara mo gud ang dunay kandiis nga. Yung anak ka lawom kung pahiyom. Nagdam ko come here. Mao ba? Sige, okay. Uy. Suruyan niyo ko sa Eliana Salon ha. Salumi ha, ati. Sure. Muato ko. Ay, wag ka mausap, Ikaw paghihapon ang salumi. Akong suki ng galanti. Guwapa. Salamat. At sige, salumi ha. Sa ilo ng tati. Okay. Ngano man may laing tao na sab nga misampit ka na akong salumi. Dili na ning maayo na. Unsa ng orasa pero wa pa gyud sila si Eman. Ikulbaan na ra ba ko da? Oh, Isiragin! Dali! yan na sila.
Unsay nahitabo sa inyong lakaw? Panuway! Way ayo ang among lakaw karon. Palpak! Nailad ko sa panuway! Way lami ang ilang butang nga gipada. Dili kini mao ang akong gi-order. Unsa? Unya? Oh. Sa pa'y mahitabo. Basta ilaron ko. Patay ko! Lola, katuwid na lang. Kaya ato pa ko sa luyo. Magbasa ka ng notebook ni Layla. Oh, pero... Doon ay lain nakahasol na ko, Lola. Oh, o siya ba ka na? Sultihan niya tika ini. Nasige. Sige lang. Ato na ko sa luyo. Nga naman eh. Daghan naman ang makalipog na ko. Ang gisulti sa payot. Klaro kayo nga wa siya magpakaroon inon. Gusto. Ang samin. Manamin ko. Ani ko din aki. Masakaran ako ng pangpang sa ibabaw. Padong sa layo sa bahay niya itong Dorina. Kinahanglang mahuman ang akong trabaho karon. Ang kat-kat pwedeng riprap. Paingon sa ibabaw. May kandi istuod ko. Karon pa ko makabantay ini. Ug unsa tong iyang giingon. Tagsaon ra ang taong adunay kandiis nga sama ini kalaw. Ato na ko sa luyo. Magpahangin ko dito. Uy, kinsa man ning nanawag? Hello? Ano si Dorinas Bay? Ay, oo, Dok. Nangabot na sila si Lola. O may balita silang lakaw? Na, wa pa masad mi magkasulti na. Kaming tulo, Dok. Uy, kay si Lola, milahos mas yang katulgan ng basement. O nya, si Ma'am Dorina, tuwa sa Loyos Bay, naghinuktok. Mo ba? Sultiyon niya si Dorina ha, nga malangan ko sa pagpauli. Kaya doon ako'y pasyenteng operahanan. Ay, sige, Dok. Sige. Pagalantawa lang siya ha. Sige, Dok. Nga naman eh. Upat na katao ang nagkailan ako nga ako si Salome. Pero wa pagibisan usalang unta nga misampit na ako Dorina. Nga naman kani. Ma'am Dorina, tugawon ta ka, ma'am ha. Aun sa man, manihapon na ka. Dili na ko manihapon ng liling. Ha? Busog pa ko sa mong gikaon kaganina ni Lola. Uy, unsa din ang gibit-bit ni mo, ma'am? Kanang puwang nga notebook. Kuan. Mao kini ang diary ni Layla. Uy, diary sa apo ni Lola Nini? Oh, nang. Mao kini. O ako kini basahon karon. Mao day na inyong gilakaw ni Lola Nini? O nang, pero... Nang lili, tutuki ko ko. Ha? Unsay tanaw ni mo nako? Guwapa, ma'am. Unya. Kandi ison nga guwapa. Nang liling, dagan magkakailang nga dunay lawom nga kandiis. Ay, wa, ma'am. Uy, ikaw ra gyud ang nakita na ako nga ingon anak kalawom ang kandiis. Mao ba? Kay
Ang ubang kandi is, mabaw raman kaayo. Pero kanang imo, lahi cute. Mao ba? Mao cute, ma'am. Nang, Mm. biyain na lang ko din sa luyo. Sige, ma'am. Kinsa magyudi ay ko. Ganong ipakaslan man ko ni Joseph, gawa man di ko'y klarong kagahapon. Eman? Eman, unsa man ka? Nagbaksing naman yun ka diha nga gabi naman. Huwag ka kapuya sa inyong lakaw. Gusto lang na akong ipahungaw ang akong kalagot. Why, mga respeto! Relax lang. Dako na nga shipment. Nag-ungaw ang among kinabuhi. May kasabot ka naman unta. Nga na bang misugal pa magkaglaing grupo? Nagkuha na to sa butang. Mao nga may kuniko og laing producer. Pero mga yabag di ay utok. Ayaw nagkasuko, good. Wamang ka nila magkuha ang kwarta. Patay sila nga magkakuha sa tong kwarta. Di ano ko sa ibabaw sa paril. Gikan din masubay na ako ang paril paingon sa bahay niya itong Dorina. Mapatay ko na yun si Dorina. Dili na siya makitaan ni Boss Eman. Yan ang imong kape, ma'am. Ambi. Ay, hala, ma'am. Leroy. Kalit man nga, mikul ba ang akong dughan? Ha? Lakaw na nga. Sira din na ang pultahan sa gawas sa may gate. Oo. Ano man eh? Ikulbaan mo kung maayo. Ay, Ma'am Lorena. Ay, ayaw tao ng pabuta. Ako rin, Ma'am. Si Loloy, Ma'am. Sorry, nakalitan ko. Ma'am, ilbisyon man sa tani mo, Ma'am. Ay, Kuat, medyo dili lang maayong akong hunahuna karong mga panahon na nululoy. Sabtalan ko. ay kasabot man ko, Ma'am. Ay, sa masagod na ko kay likal si kong able sa portahan. Okay, dili na mausab. Ay, Okay, sige. Ipanlock na ang mga pultahan o i-check sab ang gate, ha? ay, Kaya basin doon ay daotang tao nga makasod. ay ako ang gitanaw, Ma'am. Ay, unya, adto na ko sa akong kwarto, Mama. Oh, sige nululoy. Ay, kanihod ko, ay. Naunsam ko. Dali naman lang kong nervyos ron. Ay, salamat. Salamat niya natuman ang akong plano. Makaagid ko, pinagi sa hook. Katulad busy nga mo'y akong kapiyutan. Lahom ng gabi eh. Pero, wa pa mauli si Joseph. Wa pa manggihapon ko magduka. Daghan na ang nagsamok sa kung una-una. Husto. Ang notebook ni Layla. Mao kining kalingawan akong basa-basa. Layla. Usa man gyud ay tapot nimo. Yan ang ipatay man ka. Kung naan mo ang kwartang halin sa bata, nga nung ilang man kang gipatay. Di na ba ko tapusang nagpasa?
Taas-taas naman din ni og nasuwat. Ari ko dapat sa katapusan. Salamat. Wa kayo suga din ni dapit sa kakawayan. Ani una kong pagpalayo sa dagkong mga kahoy. Klaro kayo gikan din ang dagkong bahay sa doktor. Sa'yo naman kayong sudlon kayong dapita. Bahala na lang Kinahanglan ako nang mapatay karon si Dorina. Dear God, dunay anghel nga miapod sa among kinabuhi. Oh. Happy kay mi karon, kay may chance na cute na makasal kami si Dario. Ipadayon ako ang pagbasa. Adunay anghel nga miabot sa among kinabuhi, ngawa na mo dama. Siya ang maghatag o katumanan sa among damko ni Dario nga magpakasal na ug makabaton og kaugalingong bay. Salamat Ginoo nga gihatagan minimo og bag-ong higala si Ma'am Salome. Oh, bag-ong higala niya si Salome. Kinsa magyud kini si Salome? Bakan ki naman ang sunod pa hina. Nga nang wa na siya makasuwat ini. Nahimo gyud niyang higala kining Salome nga. Kagituhuan niyang ako. Doon ko sa takong bahay. Hayag at tibok palibot. Anak kong subay sa mga tag-as katunong paingon silang bumbong. Mingaw ng bahay. Nangatog na tingali sila. Oh, uy, pero may hayag pa. Giando ko sa bumbong sa bahay. Dili na ko na makita tayon. E labong sa mga tanong din Kung na-amnesia man si Salome, nga duri na nagkaroon. Kinahanglang mapatay ko na siya. Ngayon ako hangwa naman makasuwat si Laila. Pero klaro kayong managhigala na sila si Salome. Ug maoki ni ang naghatag nila ito pangwartahan. Ug ang pangwarta ng ilang kisudlan, mao ang pagpamaligya og bata. Giuhaw naman hinuon ko. Di alam na ko sa tungod sa kusina. Hayag ang suga sa kusina. Uy, tao. Oh. Siya ka na. Siya ka na. Si Salome. Mauna kini ang akong higayon. Magtaptap na ko sa akong naong. Dili mahimo na makita niya ang akong naong.
Mayon ta kung makatuto ko. Oh! Kinsa ka? Ako si kamatayon. Huwag niya ako ang patiyon ka! Unsa tong buto? Ayaw pagdagan! Ayaw pagdagan! Gusto ko naman pasyon! Magpatay ta! To siya pa ingon sa kakahuyan sa luyo! Gugto na ko siya! Balik diri! Di ba ito? Ang tigyo siya! Siya yun sa Rome! Siya yun! Ayaw pagdagan! Ang gisundan ko niya! Naiguan ako sa siya! Kamatay sa Rome! Mamatay ka ng unta! Hindi ko na ikaw mahurong! Ayaw mo doon! Wala! Ako ni patayin eh! Ay, Leng! Ay! Saan ito? Kita mo Pag-iinay, oy! Ay, buto-buto! Saan? Ambot! Pusil man yun to ba? O si Ma'am Dorina, doon igikukod sa luyo. Unya, na ay dugo sa saog, Loy! Nadugo! Masamaran! Tawag ang doktor! Ay, doktor! Bahala, tuod ang doktor. Kinahanglang mahibaw ang doktor nga doon ay gubat din eh. Ayaw na lang paglihok. Kung dili ka gustong intimanuhon di ka sa pagpusil. Klaro kay ka diya sa ngikit. Unay baw kung wa ka na bala. Busak, surrender na lang. Kinsa ka? O ganong gusto ko ni mong patyon? Ay, ma'am! Ay, mo kunta! Ay, mo kunta! Hay mo na! Ayaw na lagi paguna-una sa pag-ikyas ha. Miabot ang ako mga kauban. Ay, ma'am! Ay, magdapit ka ang imong gitaunan sa mga arpas! Naranis sa may punuan sa kahoy ni Luloy. Ay! Ay, naraday ka niya! Imong kipasaka ang kabuhi, ha? Gusto kang gubat? Yeah! Luloy! Ay, Pagkuha dito gapos. ay, Gapuso na to ng tawana. Hello? Dok. Nang Lingling? Ikaw na? Dok, ako yun eh, Dok. Huwag daotang balita, Dok. Daotang balita yun din ako isulti ni mo. Unso man na, ha? Isulti na kung unso man ang daotang balita. Dok, may nagkasuot nga daotang tao sa bahay. Og napusilan ni Ma'am Dorina. Og ipusil sa niya si Ma'am Dorina. Oh, unsa? Ayaw gyud paglihok. Bisan gamay, ayaw gyud paglihok ha. ay, ma'am! Ay, niyan ang gapos! Sige. Gapusa siya. Ayaw pagliliw ka! Ayaw! Ay, nagtap-tap di ka sa imong naon. Mamirahay di ka, ha? Gusto na anak ni Luloy. May samada na siya. Ay, maayo ng patag mo ng tawhana, ma'am. Kaya kimulapog niyang atong karinaw karon. Ay, maayo kay kung mugapos to. Igaid na siya na punuan sa kahoy. Ay, okay. Ay, anak lang kas punuan sa kahoy magpaamos sa imong sentensya, no? Walang untay daotang nito ni Dorina. Walang unta. Oh, sinanglingin ka ng biyabli sa gate. Nang Lingling? Ayon si Dorina. Dok,
Tuas sila sa luyo sa kakahuyan, Dok. O tuas ab si Loloy. Nadakpan na nila ang lalaki nga misaka. Unsa? Sige, isira ng gate. Sige, Dok. Agoy. Walang untay mga kauban tong tawhana. Walang unta. Ay, nausar man ka doha. Isog pa ka. Wala siya maglihok ni Loloy. Ato lang na siya pasagdan. Oh. Ay, maalo nang ay nakatuog siya sa kong suntok. Dorina, kasi na mo nila. Ay, Kinsa man nagigapos. Siya ang gusto mo patay na ko, Joseph. Og samaran siya. ato na lang siyang pasagday nga mamatay. Ay, may dito bitaw na. Dili mahimo. Joseph, kailangan tambala ni mo siya. Nay Loloy, pasigaan tanang suga din sa kakahuyan. Ang tanang series. Dok. Og susiya ang gate. Bantay. Kay basin doon na ni mga kauban nga gusto mo sudin eh. Dok. Nagtap-tap siya sa iyang naong. O Joseph, og iyang gitawag ang iyang kaugalingon nga siya si kamatayon nga gusto mo patay nako. Wa ka pa makakita sa iyang naong? Wapa. Gusto ko nga ikaw umutangtang sa tap-tap siyang naong. Unsa? Nay Loloy, asigaan na ang tanang suga sa mga kahoy. Dok. Ay, di na, Dok. Nana, hayag na. Siya ang gusto mong patay ni mo? Oh, siya. Pero naigo ko sab siya. Dorina, samaran ka sa baga. Kinahanglan matambalan ta kag una. Dili, Joseph. Okay ra ko. Ha? Gamay ra kini akong samad. Siya ang una ha. Nagdugo nagmaayo ang ihang kilid. Ha? Tantangan na ka ng tap-tap si ihang naong. Pero, Sige na, Joseph. Ay kabala ka. Dili na ka na siya makasukol pa. Kaya gidapos na ka na siya. Og niasab na ko ang iyang armas. Dorina, daghan na kay dugo sa imong abaga. Okay ra lagi ko. Okay ra ko. Ay kabala ka na ko. Kung dili ka mutang-tang siyang tap-tap sa naong, ako na lang. Siya kita. Og nagtuo siya nga ako si Salome. Siya ang kulot nga hit. Siya gyud. Siya ang hitman nga kulot. Joseph? Joseph, tanawa siya. Mao ka natawhana ang misampit ka na ako, Salome. Dorina, nag-agas na ang dugo sa iyang samad. Kinahanglan matambalan siya. Joseph, o sa may buhato ni mo? Dadon pa ni mo siya sa ospital? Ako ang nagkapusil niya. Ay kabala ka. Dili ko siya dadun sa ospital. May kliniko sa bay. Ako rin mo atiman ninyong duha. Ha? Loy Loloy, tabangi kong alsa ining tawana sa akong klinika sa basement. Ay, malasa ba? Buntag na. May mabagili ka magsigig inom? Di lang gid ako madawat. Wa ko makabantay sa mga piki kong mga kasabot. Nahitabo na ka na. Ayan na kaguol. May kwarta masabta tungod sa mga bata nga among nabalikya, di ba? Pero di gyud ko makadawat nga naisahan ko sa mga panuway. Piki nga butang ang yang gustong ibaligyan ako. Wa masab ka maalkansi. Kay wa man madayon ang inyong transaksyon. Di lang gyud ko gusto nga doon ay mangilad nako. Dod. Ugma manglakaw mi si Poldo. Asa man mo? Mo-focus lang una ko sa pagpangita ni atong Dorina. Ug kinahanglan nga makuha ko ang kwarta nga tua sa tiguan. Ayaw paglihok. Kinahanglang matambalan ka og maabunuhan kag dugo. Ay kahari. Di ta katiwasan. Sige na, pahuway na.
piyungan ng imong mga mata. Nakatuog na day siya. O Dorina, daghan ang dugo nga nawa niya. O kinahanglan makapahuway siya. O na, gipiyong na niya ang iyang mga mata. Kinala mabuhi siya. Kay siya lang ang makatubag sa tanan akong pangutana. O naibaw ko. Pero, dili pa ni mo siya mahimong ikasulti ka. O ikaw, nagkinahanglan ka sa pahuway, sweetheart. Dili na ko makatuog ang magunauna sa mga pangitabo. Kinahanglang at tubangon nato ang tanang pangitabo. Pahuway na, Dorina. O gugma, mahimo na ni mo siyang ikasulti. Anila ko din siya dool matug. Usa? Kinalambantayan ako siya. Dili may mo makaikyas pa siya. Dili siya makaikyas, Dorina. May kadina iyang mga tiilo. Ug niya na ko ang yawi. Sige na, pahuway na. Poldo! Poldo! Boss, sigal! Wa mo rin pulo kami, boss! Unsa? Pero doon na bilakaw karon. Pero wa mo si pulo di sa bahay, boss. Amo nang gitsi ka siyar, wa siya dito. Man dahil siya. Ug nga nung wa man siya mauli. O na among sasihon ka, boss. Wa mo sa pagbuto sa gawas. Lakaw, pagitaa siya. Aron di mo mapagan sa kong kapungot ug sapot karon. Boss. Nung binag-o na ginintawahan. Abi kay ako man siyang gitahasan sa pagpangita ni Tondorina. Mula kaon sa binuon nga di mananghid. Magbuot-buot pa kung kanusa siya muli. Uldo, ayaw lang yun kasi tiyat na ko, do. Kay tipi yun ka kung akong mapamatudan. Gamay sikreto ka nga makadaot na ko. May nagmata ka na. Oh. Gusto ni mong patyon ang akong asawa? Tungod kay... Tungod kay... Tungod kay unsa. Ha? Oh. Nagbata na day siya? Kumusta na siya? May ka nagmata ka na? Karon ka nagmata ka naman. Ug natambala na ka ng imong samad. Kinahanglang musulti ka na nako. Kung nganong gisampit ko ni mong Salome. Nakaila ka ba gyud nako? Kabag ako! Dorina, ayaw gunita iyang samad. Kinahanglang mo tugan siya kung kinsa ko. O kung nganong gisampit ko niya ang Salome. Tabag ako! Nganong gisampit ko ni mong Salome? Tungod kay... Parehas kag naong sa Salome nga akong nailan. Unsa? Mauna. Wa mo'y kalainan ni Salome nga akong nailan. May Salome gyud di ay nga parehas na kog naong. Naaanad ka. Ha? Mauna nga. Pasayluwa ko. Pasayluwa ko nga. Nga ako unta kang pat yun. Kung saan manggod nga, parehas man yung naong ni Salome. Posible nga kaluwas akong asawa ka ng Salome nga gingon mo. Oo. Posible. Pasayluwa ko. Doon ako'y kaluha. Dili ka na imposible, Dorina. Og Salome angan sa kong kaluha. Pero ako may bao nga may kaluha pa na si Salome.
Nganong gusto man nimong patsyon ka ng Salome? Tubaga nga kong asawa. Nganong gusto ni mong patyon ka ng Salome? Tungod kay dako siya sa nako. Unsay sa niya ng Salome? Nga gusto man nimo siyang patsyon? Pabudion siya. Iya kong giilisan sa suod kong higala. O nga, gusto na ko siyang patyon. Unsa? Nagsulti ka ba sa tinuod? Og pasaylo ako kung naaanta ka. Asawa nimo ka ng Salome? Kaipon. Og mahal ko siya. Apan iya kong giluiban. Unsay nga nimo? Leopoldo, pero Poldo ang akong angga. Okay. Poldo. Unsa man ka? Hitman ka ba o dili? Dili ko hitman, oy. Tricycle driver lang ko. Buhiin lang ko ninyo. Isaad ako. Dili na ko manghilabot nimo. Ma'am, karon nga, naibaw na ko nga, dili ikaw ang akong katipon nga, akong gipangita. Dili. Diha ka una. Dorina? Dorina, asa ka? Boss, si Man. Tigil makunta kang silpo ni Pundo. Sigil magting. Unsa? Gago man tingali ni tawhan. Di naman mo report siya mga lakaw. Yang saham ni boss. Kinahanglang mahibaw ta kung naunsa na si Puldo. Magkapahibong bitaw siya, boss, oy. Mura ba siya dunay na kong problema? Ngano nagkasulti ka na, ha? Ako na siyang nalilian siyang higdaan, boss. Sigig. Tutok sa atop ba, si tanaw. Dayon, nga pagsubongbong. Kung mao na, may problema si Puldo nga di niya masulti na ko. Dok, buhiin lang ko, be. Dok, naibaw ko nga, doon nakikitago sa mong asawa. Ug makalaom ka nga, dili siya mahibaw. Bahin sa hulagway sa babae nga imong gipaila, nga imong asawa dito sa imong klinik. Oh. Gusto ba ko nimong i-blackmail? Gihadlok ba ko nimo? Wati kahadlo ka, Dok. Pero, naglibog lang ko kung nganong ang gibutang nimong hulagway sa imong asawa sa imong klinik. Dili ba o ka nang niya karon din, eh? Tungod kay ikaduha ko ng asawa ka na sa Dorina. Ha? Og naato lang. Ngawa pa na ko makuha ang hulagway sa una kong asawa sa akong klinik. Sa diyang nahimo takang pasyente. Pero, nganong wa man nimo ilisa sa hulagway niya ng kaduha nimong asawa nga si Dorina? May mga rason. Ug wa ka nilabot ini. Nahibaw ko, Dok. Ngalaw mga rason. Nganong wa nimo ilisi ang mong hulagway, Dok? Oh. Ug dili ka gusto nga mahibaw ka ng imong asawa. Tungod kay dili ka gusto nga masakitan siya. Utsa. Naunsam ako. Dili ko ganahan nga mutuo sa gisulti ni anang amo dinakpan. Pero, Ma'am Dorina, naliling, pamahaw na ma'am. Andam na ang lamisa. huwag ko'y ganang mukaon ng liling. Samo kay akong huna-huna. Unsa may nakasamok sa imong huna-huna, ma'am? Kanang amo dinakpan. Ma'am, basin bayag maproblema mo anang tawhana hinoon. Nang liling. Kanang amo dinakpan. Katipo na ni Salome. Sa parehas na kong naong, nga gituhuan nila nga akong kaluha. Naaan lang ko niya. Naaan ko niya nga mao ang iyang katipon nga nagbudhi niya ng... Unsa?
Mao ka na nangliling. Posible gyud nga may kaluha ko nang. Oh, oo. Kay naaan kagud niya nga mao ang iyang katipon. Doon na gyud di ay kay identical twin, ma'am. Kung mao ka na, pangitaon ko ka ng Salome nga akong kaluha ng liling. Mahal mo ang una nimong asawa, Dok, dili ba? Ayaw na sa giskot, ipa. Kung dili ka gusto nga hisgutan ang hulagway, nagipasigarbo mo na ako, Dok. Buhiin na lang ko. Oh. Ayaw nang iangin ang imong kinabuhi. Sawa ni lami kong kinabuhi. Usa? Buhiin na lang ko. Ug makalaom ka, Dok. Nga dili ka na makakita na ako pag-usap. Maunay akong ikapasalig nimo. Joseph, Oh, may mo ba makigsulti ko ining tawhana nga ako lang? Dorina, bana ko nimo. May mo mantingali nga mamati ko sa inyong panagsultihan. Okay, sige. Kisa tingani mo? Puldo, ma'am. Poldo. May pakigsabutan ko nimo. Ha? Unsa man na, ma'am? Emine? Kalma lang, good. Ayaw kasukot dayon. Miinit na akong utok inipulto. Ang karon wa pa'y balita bahin niya. Basin baya kung dunay nahitabo niya. Kung doon na pa'y nahitabo niya, mabalita na unta kini karon. Eman, sinaligan ni mo si Puldo sa taas nga panahon. Hatagin na lang siya gigayon nga makapasabot ni mo. Oh, mag-agi yung siyag latos. Kundi ko makuntinto sa iyang mga rason. Mauna. Boss! Naop sa silpo ni Puldo nga akong gitawkan. Wala tubag. Panuway, ginitawa na. Makatilaw na gid ni sa kong kumo kung makita ko siya. Ma'am, unsa man ang pagkiksabutan ni mo na ako? May mga ako kambuhian. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Unsa man ang kondisyon na, ma'am? Dorina, ayaw pagpakigdil ining tawhana. O gano dili man, Joseph. Katipon siya sa akong kaluha. Gusto ko, tabangan ko nimo sa pagpangita sa akong kaluha. Kanang Salome. Unsa? Nga namisig ka man ang imong mga mata nga nagtutok na ko. Oo, ma'am. Tabangan ta ka sa pagpangita ni Salome. Maayo. Nagkasinabot na ta. Kung mao na, mahimo na nato siyang buhian. Ayaw na. Ha? Ma'am, buhi na lang ko, Ma'am Dorina. Akong isaadi mo nga, tabangan ta ka sa pagpangita ni Salome. Ugod sa akong kasiguruhan nga tabangan ko nimo. Ha? Tingali baya kung makagawas ka na? Dili ka na mo pakita pa nako. O dili ba? Patsyon lang gihapon ko nimo. Dili na mahitabo. Karon nga milutaw na gyud ang tinuod nga duna day kaluha si Salome. Dili na ikaw ang akong pangitawan. Kudili si Salome na gyud. Ka? Oo, lagi. Katapusan na lang pangutana. Unsa man na? Nganong natultulan man ko nimo dinhi? Tungod kay nakitaan ta mo sa karnaval ug nasundan ta mo dinhi. Dorina, ato na lang na siyang buhian. Okay. Oo. Pero, kinahanglan mo tubag ka sa akong tanang tawag, Puldo. Oo, ma'am. Atagi lang ko sa mong number. Aron magkahibaw anay ta kung makitaan nga na to si Salome. Isuwat lang sa papel ang imong number. Kay wa na ko karon ang akong cellphone.
akong gibilin sa akong gipuyan. Nanawag na ang taga-hospital. Okay, Joseph. Ako na bahala ni Puldo. Sige, sweetheart. Poldo, ayaw hatagig problema ako kasawa. Nagkasabot ah. Yes, Dok. O sige, mawato na ko sa ospital, sweetheart. Amping, Ma'am, salamat kay Ma'am Dorina. Nagatagan ko na mo higayon. gusto na kong mailhan ka ng Salome. Mao ka na ang rason kung nga nung buhian ta ka. Ayaw ka bala ka. Pangitaon tagyod si Salome. Karon, hatagi ko sa imong number. Ha? Cellphone na lang ang mahimo na tong connection karon. Humansaw sa kawaras, tawagan ko kining imong cellphone. Kung dili ka magaling mo tubag, sa sunod na tong kita, pusilon ta nakatumong sa imong kasing-kasing. Ha? Hapit na mapupos sa akong pasensya nining wa pagpauli ni Puldo. Nagtugid ko nga doon dili mayong nahitabo ni Puldo, Eman. Oh, kung magpakita man siya pag-usab nako, kinahanglang bugat gyud ang iyang rason. Aron di nako siya mapatay. Kalma lang lagi. Oh, unsa man ni? Number man ni. Ako itubag. Ayaw. Pasagdi ka nang nanawag. Salamat yun daon. Nga gibuhian ko nila. Ang akong problema karon, mao si Boss Eman. Pero bahala lang ni. Dili man sa mahimo nga layasan ako si Boss Eman. Musamot nga madali ang akong kamatayon. Pero luod yung tingali ka ng Dorina. Kaluhan ni Salome. Pero nganong mura man gyud og siya si Salome. Kinahanglan mo tawag na ako si Puldo. Ma'am Dorina? Nang, Ay, ako na lang gidadin hisluyo ang imong pamahaw, ma'am. uy, salamat sa pagpakabana ng Liling. Nabala ka lang ko, ma'am, kay kibuhian manggod ninyo katong gusto mo patay ni mo, ma'am. Dili siya mahimong magdugay sa among mga kamot ng Liling. Tuod kay kami ang mapriso kung amo siyang itiner din sa bahay. Nga nung wa man ninyo i-report sa kapulisan ang tanang hitabo, ma'am. Ilabi na gyud ang pinusilay nga nahitabo din sa luyo. Naliling, may kinakahisgot ka, anak. Kung may magsusi manggani sa nahitabong buto-buto din sa milabayng gabi pangambot ha. Ha? Kadtong Puldo ang akong paglaom nga makitaan ka ng Salome. Nga akong kaluhan ng Liling. Mga gibuhian na mo siya. Oh. Hello, Joseph. Unsa na natabo di asbay? Ako nang gibuhian si Puldo. Mayo. Nagpaabot ko siya tawag. Kinahanglan makitaan ko ka ng Salome, Joseph. Kung ako man siya kaluha, kinahanglan matabangan ko siya. Ay kabala ka. Magtinabangay ta nga makitaan ka ng Salome. Okay, sige na. Bye na. Basi manawag na katong Puldo. Sige, bye. Salamat nga mo sultis, Poldo. Bahin sa retrato nga iyang nakita sa opisina. Nga kang Salome. Ani una ko sa akong apartment. Magunahon akong daan kung unsa ang irason ni Boss Eman bahin ining nahitabo na ako. Oh, may nanawag. Oh, nagana nagtawag sa akong phone eh.
Pulos kang Boss Eman o kang Emil. Bag-o mo ning nanawag. Hello? May kimi tubagdayin ka. Ma'am Dorina. Sa plano mo karon. Ma'am, sakit pa ang akong samad. Mupahuway una ko, ma'am. Manawag na lang ko nimo kun magsugod na sa kong pangita sa imong kaluha. Mayo. Sige, bye. Usaon man nila ako eh. Ako bakang sultihan si Boss Iman nga dunay kaluha sa Salome. Salamat kami tubag siya. Hain mo yung ka magtago ka ng Salome nga ako kaluha. Kung may kaluha man ko, kinahanglan magkita mi. Tungod kay siya lang ang makasulti na ko bahin sa akong kagahapon. Ready na ba ang tanan sa Tulakaw? Tingnan mo. Si Puldo. Hello, Puldo. Panuway ka. Naunsa naman ka, ha? Nanungwa naman kay balita sa Imulakaw. Nganong di ka makontak? Unsa man? Papatay ka? Napusilan ko, boss. Oh. Unsa? Unsa na pusilan, ha? Mauna, boss. Napusilan ko. Kinsa man lang nagpusil nimo. Wa ko makaila, boss. Pero nakaila siya na ako. Walang una ko mapauli diha. Basin masundan ko nila. Nganong wa ka man manawag? Tungod kay nagpa-doktor pa ko, boss. Nagpa-ospital ka? Wa, boss. Sa klinik na sa kailan akong doktor. Panuway pauli diri. Arita maghusay. Oo, boss. Mapauli ko diha. Kay doon ako'y gidudahan. Unsa na? Anak lang ta masulti, boss. Sige. Pauli karon dayon. Bye. May kausaban, Emil. Ikaw ang mag-uo sa grupo. Kinahanglang makuha ninyo ang butang karon. Yes, boss. May husayon pa kami si Puldo. Asa na masab ko karon magsugod sa akong pagpangita ni Anang Salome. Oh, husto. Sa Iliana Salon. Naliling? Nang? Ma'am Dorina, ma'am may isugok ka? May patabangan lang unta ko nimo. Ay, unsa man ka na, ma'am? Muadto ko ni Anang Iliana Salon. May mo pa nga imo kong ubanan? Ha? Magpasalon ka, ma'am? Dili nang. Makikita lang ko sa usa ka gigi nga usa ka mahuyang. Nga misampit akong Salome sa mall. Ha? Nagatultol ka pa kunain ka ng maong salon? Naliling? Ay, sayo na ng tultulon, ma'am Dorina. I-google lang. Ay, tuod husto. Nga nawa man ko makauna-una ini. Sige, okay na Liling. Ako i-google ang address ni Anang Iliana Beauty Salon. Di na dyan ko sa mansion ni Boss Eman. Mayo kami pauli ka na. Boss. Sorry, boss. Nga. Boss. Sorry, boss. Iya tago ko na ta. Boss, uy, sakit pa akong samad sa amaga. Gusto lang ko mapahungaw sa kong kalagot. Luha ko makabatig balita di kanimo. Boss, naglisod ko, boss, kay ginagpa-doktor pa ko. Permi ka na lang nga magpa-doktor. Ha? Permi ka na lang nga ma-doktor. Tungod kay nagkadanghag kapulto. Unsa man?
Inutil ka na magyud. Ha? Kitiwasan ta na lang ka. Ayaw, boss. Naningkamot ko mga kontak ni boss, pero kung saan man ko nga naigo man gid ko. Kinsa man ang imong gikaaway. Boss, tao ni Zenon ang akong gikapinusilay. Usa. Mauna, boss. Tao ni Zenon ang akong gikapinusilay. Pero ako sa siyang napusilan. Boss, dili maayo mo kumpiyansa ta. Tungod kay kita na sab ang target sa atong kakompetensya sa negosyo. Oh. Nagsulti ka bagyod sa tinuod. Wa ko rason nga mamakak, boss. Tinuod lagi. Nga tao ni Zenon ang nakapusil ako. Oh. Kung mauna, kinahanglang kuhaan sab nato ang ilang mga tao. Ah? Ay, Ma'am Dorina, ay doon lang ta sa salon nga imong giingon. Maayo. Ay, gikulbaan ka, ma'am. Medyo. Ay, ubanan ti ka sa suod, ma'am. Ayaw na, naluloy. Ay, naharang iya nag-beauty salon, Ma'am Dorina, ay. Okay. Pagitag imong kasambayanan nga makasnacks kanoy. Kay madugay ko sa sud. Magpaatiman lang ko sa kung kuko. Ay, sige, Ma'am Dorina. Ay, anhal lang ko sa atbang. Okay, sige. O kung doon na kay bakit ang tao nga kadudahan og lihok. Tawagi ko sa kong cellphone. Ay, yes, ma'am. Unya, Poldo. Kumusta naman ang ako gisugo nimo? Ang bahin na ng Dorina, boss. Oh. Kumusta naman? Lisod mo siyang ilhon, boss, eh. Kung drawing ra ang basihan, labi na nga, nagmask ni. Gusto ka? Wa pa'y nanawag sa mga bounty hunters nga napasahan sa hulagway ni Anang Dorina. Maayo kay niya na, Puldo. Ma'am, narisgasya ko, Ma'am Nika. Tuon, Eman. May nauna-hunaan ko. Unsa may kana, ha, Nika? I-search ka sa internet ka ng Dorina nga inyong gipangita. Oh. Kung doon ay parehasog naong anang naa sa drawing, mauna ka ng targetan ninyo. Imo na ka ng trabaho, Nika. Okay. Boss Iman, may mubag mupahuway una ko, boss. Sakit pa yung samad. Sige. Hatagan ko ikaw og duha ka adlaw sa pagpahuway. Sige, boss. Ay, adto lang una ko sa akong apartment mupahuway, boss. Sige. Sige, boss. Nika? Unsay tan-aw mo kang Puldo? Wa gihapon siya sa iyong kaugalingon, Eman. Kinahanglang pabantayan ko kana si Puldo sa hilom. Hello, Salome. At last na balik ka na yun. Hello, Gigi. O di ako ikaalagan sa prinsesa. Magpalimpyo lang ako sa kong kuko o magpatarong ko sa kong buhok. Okay. Dali. Arita diri sa imong nanang lingkuranan. Naandang lingkuranan na. Diri. Ingon na hindi ka special lang akong gano'n. Diha ka. Okay. Wow! Ikaw paghapon akong jumega nga gwapa. O bisamot ka lao mga imong kandies, nga medyo mitambok ka. Mao ba? Mitambok na ako? Gamay. Gusto ko nga mabalik ang ako naan ng buhok sa una. Oy! Dugay pa mabalik ni oy. Kay gipamuan man mo maayo. So ganahan pag yung kag buhok ka, kutob sa baga gwan. Nahibaw lang ko nimo nga nagpa-sikat ka. Para nung kag laking gwapo. Ay, nagpalahi lang.
Okay. Kadiyot ha. Anda mo na akong mga gamit. Kadiyot lang. Kanahanda yung taas-taas nga buhok si Salome. Kadagan ba yung mga turina din sa internet? Maglisod ko pangita kung may apelyado. May paglaom bang mailhan ka ng Dorina diha sa internet? Well, doon na, pero dugay pang resulta. Daghang Dorina dire. Mo nga nagkinahanglan ko og apelyado. Tiwason lang una ni nako. Magpa-parlor lang una ko. Sa tablet, dito ko na lang tiwason ang pag-research sa pangani ining Dorina. Asa ka man nga beauty parlor? Adto ko sa Eliana Beauty Salon. Okay. Ayaw lang ako naghilapti ng imong buhok, miss, ha? Kaya dalaling mo taas, miss, Salome. Okay. Gigi, nainamdam ka pa kung kano sa ako last nga nagpatrim sa akong buhok din sa Eliana Salon? Dugay-dugay na, miss, uy. Nabala ka gani ko ni mo atong higayon na. Ha? Nga naman. Ang ban maayo ang netabo atong higayon na, good. Ha? Ako, mausap niya ang gusto na akong ipangutanan ni mo. Pero, personal man, good. Personal kaayo, Miss Salome. Kay, unsa pa na, Gigi? Kukuan. Kining, ay. Gigi ba? Tumagaw naman imong sa kasuki. Bayot ta, oy. Kinit kayo, ma'am, ha? Ako lang tumago ni, ha? Kinit lang kayo, ha? Kinit kayo, ha? Magchikat ang maayo ron, ma'am, ha? Ay, mabinabig, sinanawa ko, eh. Murag doon na yun ko'y makuhang kasayuran ining bayota ka. Ay, kadugay pang mitubag. Hello? Hey, Kiki! Ikaw na? Yes, madam. Speaking. Isa ni. Si Nika ni Oy Gaga. Nalimot na ka sa tingog? Uy, ala! Ang wapa ko customer nga maladyo sa ang face. Ikaw na, Miss Nika. Yes, ako. Muanak ko karon. Unsang oras sa kabakante? Usan lang ang customer akong yatiman karon, Miss Nika. Okay. Muanak ko ha. At timan na dayon ko inig-abot na ko. Of course, Miss Nika. Sige, bye. Eman, mulakaw na ko. Pagdaog driver bodyguard. No! Samo ka nang may kauban, uy. Kinahanglang maniguro. Dili maayo ang nahitabo kang puldo. Nagtuumi nga kita karon ang target sa grupo ni Zinon. Kinahanglang mag-amping ta. Okay. Si Bimbo lang ang akong dadon. Ay, sorry. Nalangan yung ko, ma'am. Uy, sorry kayo, ha? Okay lang, daganda ka customer. Sukin sa ko na si Miss Nika. Sukat pa sa una. Nika? Yes! Balita na siya, uy. Way pasensya. Mao nga. Ako siyang atiman ng dayon kung maan niya. Saan na sa hatag? Mao ba? Tuod, o sige dito yung pangutanan ni mo? Oo, di ay. Di na ka malain. Personal ba akong pangutan na? Okay lang, dili ra. Sige, pangutanan lang. Sa last day nga, din kamis ba? Doon sa mga yung bana. Ha? Bana? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Umuto ka listeners ang part 8 sa Limbo no og basa tag tiwas kay una bulihok ganina.
Bisig bulihok na ni ron. Nakalimot mo kung asa to dapit atong gibasa mga ka-listeners. Adara. So padayon tagbasa mga ka-listeners no. Sa inyong comment. Si Kuan, si Edwin Panso sa Lunes na ang sumpay sa akong kinabuhi. Boss Jan, atangan lang nako. Dili ni sa Lunes, ugma pohon, Martes no. Mao ni ang ugma pohon pang ikapito man. Limbo nung takaron no, part 8 no. Salamat Edwin Pancho no ug ni kini isa letter A na may profile no. Si Saisi Morales upat ka heart, tulo ka likes og emoji nga ga-smile no. Salamat kayo Saisi Morales. Si Japs Laurente, agenda loads please lang. Nawa na tayo mahimo ni games kay kuan. Okay ta to si amigo nga ako mo upload og balik. Pero wa man tay chance ani kay giunhan naman ta ni kuan. Radio Drama Bisaya no. Pasensya kayo Japs Laurente no. Dito na lang sa Radio Drama Bisaya kay giunhan man ta. Man tay mahimo ni kay di man po na siya siguro mo tan-aw sa akong vlog pud og musulti ko nga sa mga kuan update ba. Na nga dito na lang gid paminaw kay nasugdan naman niya. Ginan ako si amigo nga ibalik niya guba aw naman kung siyang isa ka cellphone no. Mo nang wa ni ma-upload og balik. Di na lang po ko mo-upload ani kay saon man yan naunahan naman. Pasensya kayo Japs Laurente no. Paminaw lang sa kangkuan Radio Drama Bisaya no. Si Noel Urbano, salamat kayo idol sa pag-upload. Shout out ko diri sa Sugod, Tukuran, Zamboanga del Sur, Urbano family, Palgan family, De Los Santos family ug sa akong mga kauban diri always tud maminaw sa drama nimo idol. Salamat kay Noel Urbano no. Ug shout out sa imong mga kauban diha no. Sa Zamboanga no. Zamboanga del Sur sa mga Urbano family no, shout out. Palgan family, shout out no. Ug sa De Los Santos family. Salamat kayo niyong tanan diha sa Zamboanga del Sur no, sa inyong pagpaminaw. Ug salamat kayo Noel Urbano sa imong kanunay pagpaminaw sa atong drama no. Si Carmila Binaraw. Rods, man ang sumpay sa ako ang imong kinabuhi. Part 12 Braman Kutob. Niabot na matag part 30 no. So coming na part 40 no. Wag nalit lang ko jud basa ni. Salamat Carmila Binaraw no. Si Angelica Birami, thanks sir, ganahan kayo ko ng drama ha. Ug katong ikaw akong kinabuhi. Salamat Angelica Birami no with duha ka emoji nga nag-heart ag mata no. Salamat Angelica Birami. Si user letter L ang profile. Hello sir, thank you kaayo sir idol with heart no. Salamat. Kay user may nakabutan ni letter L ang profile no. Nung di ta kabasa sa imuhang pangalan. Si Animation, salamat sa sumpay sir. With tulo ka heart no. Salamat Animation. Ug isa pa yan no. Si Ma'am Grace Blanca Flor. Nagduda na jud ko aning Joseph basin member pud ni sa sindikato. Basin pod no. Salamat Ma'am Grace Blanca Flor no. Ug si Badiday 88. Wow, na jud akong ginahuratan nga drama lods. Salamat permi sa sumpay. God bless always idol. You're the best. Mura ra gud kog nasa Pinas lods kung makapaminaw ko sa imo drama. Always listeners good. Kunimo lods from Riyadh, Saudi no. Salamat kay Badiday no. Diya sa Saudi Arabia no. Nalingaw kas pagpaminaw sa mga drama no. Samtang nagtrabaho diya sa laing nasod. Salamat Badiday no. Si Amor Mew Karin, heart ang iyang comment. Puro heart ni iyang comment ba? Salamat Amor Mew Karin no. Si Rico Rini Gadularuya, good evening Sir Jan sa part 7 sa Limbo. God bless you Sir Jan with tulo ka heart. Kung tuod ay Sir Jan, magpaabot ko sa sumpay sa ikaw kung kinabuhi. Sir Jan, with tulo ka heart no. Salamat Rico Rini Gadularuya. Ug mapuhon ang sumpay sa ikaw kung kinabuhi no. Mas una ning Limbo. Mo na ang Limbo karon no. Unya Analin Samson, agoy na ang sumpay. Salamat kayo sa pag-upload always nimo idol. Salamat with tulo ka heart no. Salamat pud nimo Analin Samson no. Si Jean Ruiz, super kanindot na jud. Salamat dol. Salamat pud Jean Ruiz no. Si Aisa Alcosaybi admin kana bang sige pangutana og asa ang happy duck idak
pangdakdaki ra guna kay mutan-aw sa di mo tan-aw sa imong vlog nga na-explain na baya nimo hihihi. Joke ra admin. Butan man kag nawong dili ka mao mangaway. Salamat ani kulba hinam na. Salamat kayo Aisa Alcosaibe no. Pangdakdakan pangdakdakan itong sige comment. So wa man sila mutan-aw sa vlog, mao ginang magbalik-balik sila comment kay di man sila mutan-aw sa vlog. Sige ra man sila pangbase noon nya magtinagalog ra ba ning uban no. Magtinagalog pag Bisaya lang taon mo no, mangbas man ganin no. Pag Bisaya lang kay mapasangilan no nya ang mga Tagalog nga way labot. Ya Bisaya drama ba itong upload. Ya ang mo comment mga Tagalog, magtinagalog. So may tabo na mapasangin lang ang mga Tagalog ginoon. Nga kung Tagalog pug ka tinuod di jud ka kasabot sa dramang Bisaya no. No nang kay balo ko Bisaya ning nag-comment nga magsige tinagalog ba no. Ya mangbasa ra pud pag binisaya lang umangbas mga ka para di madamay ang mga Tagalog. Di mapasangin lang sa bashers. Abi pa lang bashers sa mga Tagalog. Ya Bisaya ra day ka. Imong ipahid sa mga Tagalog ang imong pagka-bashers. Bitaw. Salamat Aisa Alcosaibe sa imong komento no bahin sa sagig comment sa Apidakidak no. Pangdakdakan. Salamat Aisa Alcosaibe no. Si RJ Tantoy, happy dakidak idol dyan to na maogid. Yung sunod yun. Puhon lagi nato ni ibalik puhon. Isumpayan dai balik na nun atong padayon ni puhon. O pa manggod ma-release ang salida sa gihimo sa atong sa director ba nga si Sir Emmanuel Nadila Sakol no. Nag-agad na kita og kanas mahuman ang ilang kuan gihimo kay ihangyo ba ya yaha ba ning drama. Pero may moingon sa taga DWSP nga pang tanggalo nang ga-upload og drama sa YouTube. Goodbye tanan uploader. Muna mo respeto kita mga listeners no. Kaya ang DWSP wa bay pud na madlong nga pangundangan gud niya pag-upload og drama kay kuan wa mo mananghid pero wa mo kuan ang DWSP nagpasalamat hinoono nga agita listeners kita nga tinuod ba sa DWHP. Nagpasalamat sila nga atong na-promote ang ilang mga drama. Kung dako po tagpasalamat no, kinahanglan mo sabot ba sa hangyo no, sa writer. Ano lang mga listeners no? Sinabtanay ba no? Salamat. RG Tantoy sa imong komento no. Anya, letter E ang profile idol nindot jud ang tagwan hour. Nindot jud ang tagwan hour ba dili jud bitin. Great lang nako akong gwapa na asawa si Rosemary Estrera ug ako anak si Joshua Estrera. Salamat kayo idol. So gi-great day mo no si sa inyo liter E raman pud no may ngan. User ang nakabutan no pero gi-great mo ni kuan. Gi-great si kuan no yang asawa nga si Rosemary Estrera no ug si yang anak nga si Joshua Estrera. Salamat no sa inyong pagpaminaw no. Nya si Ruin Biernes. Arwina Biernes. Sir Jan, taga Bohol day ka. Bohol man sa ko taga Poblacion Alicia Bohol. Dool ra ilang Doktora Lourdes Rosaroso Balay. Dili jud ko masipyat maminaw ka listeners kay nindot imo mga drama. Amping kanunay sir og God bless. No? Silingan na dita diri sa Bohol no. Salamat Ruina Biernes no. Silingan pud mo ni kuan sa ni Doktora Lourdes Rosaroso no. Ang maayo kay magtatambag no nganing taliwan in town no. Salamat Rowena Biernes no. Nya si Birds Dig Sub simula umpisa napakinggan ko nice kayo with heart naminaw siya sa Juno ang superhero no si Birds Dig Sub. Nya si Aisa Alcosaibe bata pa ka diri admin lamia sa sinubang nga paliya ganahan sad ko ana tuslo ginamos. Salamat Aisa Alcosaibe no. Paspas jud ang mga tuig no. Matigulang na ta madugay ni si kuan. Ano ta maniguang ani magsige upload ba. Magbasa na ta puna mo tag si kuan ani. Si na magtinigulang si Lolo tingan atong kuan. Nya si kuan dai si Saisi Morales please ang sumpay nito pidaki-daki pa no pohon.
Nya si Amitis Dong Kisot. Hello Sir John, upload niya ang dugang horror. Upload niya ang dugang horror drama sa RMN UHP. Listening from Singapore. Po pa man tayo horror siguro. Pero na ko horror na upload kitong patayng buhi. No, tanawa sa playlist, no? Mangtas sa to ang genre radio natay horror dito. Nya. Kung pa kakapaminaw, pero nakapaminaw sinsa kay no kay wa pa tayo horror, no? Nya si Iban Chu. Paabot ko part 8 boss Jan. Salamat Iban Chu, no? Nya si Aja. Katawa emoji ramin tulo ka buok, no? Ang isa guys smile, ang isa nakumol na wow, ang isa pud kakatawa nga galuha. Na si Jason Ray Lokias. Lods daghan na Lods kay aron ari ra ko gyud maminaw hasta ako asawa kusog kaayo ko maminaw i-connect nako sa speaker nga Bluetooth from San Juan Ormoc, no. Salamat Jason Lokias, no. Daghan jud kog mabuhat di nga trabaho, no, samtang maminaw nga naka Bluetooth, no, kay tinaw jud na kay paminawon bagay speaker gud ako, no. Salamat Jason Ray Lokias. Unya si Aileen Coney Kundi. Palitin na lang na og LCD idol. Adi na lang kay usahay mauli-ulian man pod. No, ga. Ja, di po ko ka-sure ba og masipyat na ko kayo na pod bitaw man nga sa buwan tahon na lang ni ka-listeners, no. Salamat Aileen Coney Kundi, no, sa imong komento, no. Ya. Si Adrian Benedicto, new upload na sa gasubaybay jud ko sa imuhang mga upload idol. Salamat kayo Adrian Benedicto, no. Sakto ba kung basa? Adrian Adrian Benedicto ba? Sakto ba? Sumpay magutanan mga kanisen sa handle ba man maglibog ko basa bitaw. Si Kuan, si Angeli Buagas. Boss, unta sumpayan pud nimo tong Happy Dakidak. Boss, sumpayan ang Happy Dakidak. Di pa taka buot ani no sumpay kay gihangyo unta gud sa Kuan sa writers ba nga staff sa, no, mo nga pasinsa kay, no. Isa ta kabuot og padayo, no. Inaot makasabot mo mga listeners, no. Nya si Bugay TV, no. Mula pandemic loads permi na ko maminaw og drama bisan asa paingon basta naay data kay makalingaw labi na sa trabaho dali ra kayo ang oras with emoji nga tulo ka buok kay smile, no? Salamat si Bugay TV, no. Lingaw jud kag paminaw ba, no? Ya, si Angelica Birami. Wow, salamat sa pag-shout out nako. Idol, gikilig ko. Waiting ko sa part 8 nindot kayo ang limbo, no. Mao na ni part 8, no. With emoji nga piting daghana, no. Nya na ay paningot nga emoji na ay nagnabon sa tagway na ay emoji nga nag heart heart tulo ka buok. Duha ka buok emoji nga heart heart, no. Diyan ay guys smile, diyan ay duha ka heart po. Salamat kayo Angelica Birami. Nya si Jayar cellphone repair. In-upload mo pa, ipalpak naman pagka-record. Pasinsa kayo, no? Pasinsa kayo, Jia cellphone repair, no? Kay kining dramaha nga mga asoy nga na-upload na to sa man kay murag kini siya gitiwas na lang gyud nila og record nga lain ang artista nga nipuli kay namatay man nagunang mingdala sa role, no? Ito si John Gomez, namatay man. Mitiwas si Ray Bores, no? Pero namatay na po. Pero at least nahuman yung drama mga asoy ni Kuya Guliat nga duwindi ng asawa o higante, no? Natiwas mangyapon pero mura lang ka gimautan magkapagka-record pasinsa kayo, no? Kung makakauyon. Ngita laglain nyo nga paminawon, no? Nga nang makauyon ka, no? Eh, di man sa ranang panahon nga kuan kanang na ay mga ma-perfect gud ba pagka kuan kayo. Man ta kay boss panahon, no. Samtol na po nato ni pero at least nahuman og recording dramaha, no. Si kuan Amor Mio Karin nag-comment sa heart, no, nya thank you with heart na po, no. Nya puro heart naman eh. Una po letter E ang profile, nagkatawa nga nagluha ang mata. Maura
Mga to mga ka-listeners, thank you so much for watching sa itong vlog o for listening sa itong mga drama o salamat kayo sa inyong kanunay nga pagsuporta mga ka-listeners o kung mapuhon ang sumpay sa ikaw kung kinabuhi. Daghang kayong salamat o gamping mo kanunay. God bless sa itong tanan mga ka-listeners.